everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Laila, Libat. Kuan. Ako siya nun nga ambot. Basta kay kalit lang kong gigwapohan nimo. Unya, na-in love ko nimo kay imo jud kong gipangita. O nga ikaw nga akong hero. Ikaw, unsaon sa nimo sa pagbalibad sa Venus, nga dili gid mahinay ninyong kasal. Ako siya sultihan nga in love sa kunimo. Ha? Di lagi na mahimo, oy? Unsay dili mahimo? Dili mahimo nga parehas tang in love sa usag usa. Dili gid na mahimo, Rickson. Kinalang ako lang in love nimo kaayo. Layla. Kay kung mo-apil ka in love na ako, klaro kay pasakitan ka ni Venus ug Bimbo. Unya ikaw, nagtuo ka nga, dili ka pasakitan ni Bimbo? Dili mahimo parehas tag desisyon. Kay mainsulto silang maayo. Masakitan silang maayo. Unya, unsa may akong buhaton? Kuan, ay lang una pagkigbuwag ni Venus. Unsa? Ilaron gyapon ako si Venus? Kuan, basta, dili mahimo musulti ka nila, in love ka na ako, di na nimo pwedeng barugan. Ako nalang magdrama, ay nalang pag-apil-apil diha. Layla, bisan pa og dili pa ko musulti nga in love ko nimo. Magduda gid sila sa kausaban sa imong hunahuna. Pasag di nila na sila maglibog na ako. Basta ikaw, kalma lang ka. Kinala ako lang mo gawas kasadaan. Focus lang una tas ako pagka-in love ni mo, oy. Ako lang gud ni sunda. Dili ko gusto magkaaway mo si Bimbo tungod na ako. Unya, unsa man ako pagbuwag sa Venus? Buwag? Ako maabot na panahon na. In love ka sa laing babae. Unsa? Kinsa mo sa bayana? Ingnas Laura. O di bas Nora. O in love kang Laura. Kinsa man ng Laura? Amo na silingang pangag. Pagtarong gud Layla. Ang kapuyaan ni. Hindi na ko ganahan mag-inartista pa, eh. Gusto ko kalinaw nga panagbuwag. Hey, kung gusto kag linaw nga panagbuwag, pasag di una ko nga may unang mo palayo ni Bimbo. Kinala, ari una sila masuko na ako. Magkontrabida lang una ko. Kasabot? Ha? Uy. Uy, ha? Kasi nanawag. Nanawag si Noy Digoy. Hello? Noy Digoy? Rexon, pauli na! Venus? Dili ko mo biya diri sa inyo. Kung dili ka mo pauli diri. Venus? Unsa ba kinahitabo? Unsa man ikabo ang gisulti ni Layla? Venus, sorry. Unsay sorry? Dili na mahinayon ang atong kasal. Unsa? O ganong dili man. Rexon, ayaw bigyan ko kumidsahig sama ini ha. Dili mahimo nga dili man yun ang atong kasal. Antom ng tanan. Ayaw ito kong pagkauhawi. Pero maulan ni ang husto na tumbuhaton. Mahimo kong unfair nimo kung dili ka mahibaw sa tinuod. Kaya nga no, unsa man ang tinuod? Ha, Rexon? Ang tinuod kay Kayo unsa? Isulti na! Ayun akong dugay-dugaya pa! ang tinuod, Unsa tinuod, Rexon? Sulti na! ang tinuod in love ko ni Layla. Unsa? Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. No!
Sorry, Venus. Sorry. Pero maunay tinuod. Ugwa ni nako tuyo ah. Dili. Dili din ako madawat, Rexon. Kita ang kasalunoon. Angay lang ari ka may love na po. I'm sorry, Venus. Bye. Gahiyaan ni mag-uoy. Ano nang-upya magkarason? Nga nung mama ito girason ni mo ni Venus? Musulti na gito ni Bimbo. Unya, ang mulabas. Magkita duha dyan milikay sa itong mga kasal. Ano mo ka, oy? Imo lang yung gibutang sa peligro imong kaugalingon ay. Nga nung sa tanang mahimong irason, gikopya man imo nga akong rason nga in love ko nimo. Ayaw pagbuot. Naara na nila kung dubto nilag maayo ang atong kinabuhi. Magubot yun ka mong kinabuhi siya. Kung mamatud-an na kung giilad ng direksyon. Bimbo, kalma lang. Una-una nga suod mong higala si Rexon. Masakit siya. Sakit kung luiban ka sa labing suod mong higala siya. Pertis kita yun. Nahibaw ko, pero dili mahimong magpaturagas ka. Ayaw kalimot ka suod ni Sir Luisito si Rexon. Giisip usab niya kining anak. Pero sakit na naon nga na-inlove niya si Layla siya. Unsa? Babae magyugat siya. Nga nung miangkom lang si Layla nako. Nga di na siya magpakasal nako kay in love siya ni Rexon. Kada ang nakapalibog nako, Bimbo. Nga nung nahitabo man nga ikaw man ang pamanhuno ni Layla. Mao na ang gusto na kong tukion siya. So, namiligro di ang imong kahigayunan. Nga maoy mo kontrol sa negosyo ni Sir Luisito. Kung dili mahinayon ang iyong kasal ni Layla. Maugid ka na ang mahitabo siya. Okay. Tabangan ta ka. Sige siya. Unsa man ang gusto nimo ako buhaton? Gusto ko mahibaw sa ubang posibleng mga properties pa nila ni Tito Luisito. Mga bahay ba nga ilang gipanag-iya dito sa South? Okay. So ayan ako pangutana ang sekretarya. Salamat siya. Pero palihog lang. Ato lang ni sikreto. Okay, Bimbo. Tubig nimo. Anong kay tingog-tingog diha? Wabay ko maanad nga, hilumon ka, Layla. Walang, nabalaka lang ko. Dili ka nga mabala ka. Kay dili na nimo kinaiya. Abi na kugwa kay gikadlukan. Di man ka kasabot sultihan, oy. Di lagi ko gusto mag-away mo sa Bimbo. Wa na tay mahimo kung magkaaway man mi. Pero, migo mong good mo. Unya, suod pa gyud kaayo. Ay na nagunaw na ay. Di pa bitaw to mamauli. Ha? Magpundo pa gyud tagdugay din, eh. Oh, likayan lang una na to ang pag-atubang nila. Dili na mahimo, oy. Mahimo na. Ato lang unang palurangon ang ilang kalagot o kalibog karon. Mulurang pa kani, kung dili na to ato bangon. Ay, milabad naman nun akong unsaon na ako pag-acting, oy. Layla, in love ka na ko. Higbalik. Kana lang ang ibutang sa imo huna-huna. Unya, kay misulti man sa kang in love ka na ako. Ang resulta, uyab na ta. Aw, mao gina. Uyab na ta. Na, mura. Unsay mura? Unsa pa man di mo hunahuna ning atong gipanulti, ha? Unsa makay hunahuna nila karon ni Venus ug Bimbo? Oh, magtuog yun silang uyab na ta. Mauna. Busa, barugan na lang nato nga in love ta sa usag-usa. Pero ako naman ko in love ni mo. Aw, hunahunaan na lang nga in love sa kay ko nimo, Layla. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!